Niini nga puna ang atong tema, kaluwasan sa impero pagkatao, kaluwasan sa sala sa lawas, kaluwasan sa kalag, kaluwasan usab sa espiritu. Apan kay karon ang atong ipahaom nining maong panahon ang kaluwasan Dios kalag. Mula taon ni puna ang uno kisunod dating ko 23. Ang Diyos sa kalinaw magabalaan unta sa atong tibuok nga pagkatao ug ang atong bungkos nga espiritu, kalag ug lawas pagabantayan unta nga kini dili masalawayon iniabot sa atong Ginoong Hesus Kristo. Praise the Lord. Balaan ug gumanan nga Dios, salamat ning balaang tulong. Salamat sa balaan ng Espiritu Santo na nagadihog kanato sa alam sa hibalo. Uban sa gahom sa balaan ng Espiritu Santo sa pagwali sa dili tawhanong maayong balita kung dili pinaagi sa gahom ugiya sa balaan ng Espiritu Santo aron magawali sa inyong balaang tulong uban sa gahom sa balaan ng Espiritu Santo. Salamat sa inyong Espiritu ng Diyos. Amen. Niini nga puna ang atong tema, kaluwasan sa impero pagkatao, kaluwasan sa sala sa lawas, kaluwasan sa kalag, kaluwasan usab sa espiritu. Apan kay karon ang atong ipahaom nining maong panahon ang kaluwasan Dios kalag. Mao na akong gibasa ganiya sa 1 Tesalonica 5:23 nga ang Dios magabantay sa tibuok natong pagkatao, espiritu, kalag ug lawas. So karon niya kita sa bahin sa kalag. Sa Ezekiel 18:20, ang kalag nga makasala kini mamatay. Ang amahan dili magpas-an sa sala sa iyang anak, ni ang anak magpas-an sa sala sa amahan. Dili ang pagkamatarong sa taong matarong anak kaniya ug ang pagkadautan sa taong dautan anak kaniya, kay ang kaluwasan sa kalag tagsa-tagsaman. Sa Santiago 5:20, bisan kinsa kadtong makapabalik sa makasala gikan sa iyang pagkasalaag sa iyang dalan, magatabon sa kakapid-an niya kakasalanan ug magaluwas sa iyang kalag. Buhi pa ni ang giwalihan ani, dili patay. Santiago 5:20. Busa kinahanglan gyud nga ang tawo nga buhi mahibaw nga naluwas na ba iyang kalag o wala ba? Kay gani maluwas ang iyang kalag, buhi pa labaw nagmamatay na. Sa 1 Pedro 1:9 ang sampukanan sa atong pagsalig kang Ginoong Hesus Kristo maoy nakapaluwas sa atong kalag. So buhi pa tahibo na nato naluwas sa atong kalag. Pagka naluwas na ang kalag, ang atong kalag maulay sa pulong sa Dios ug pagkamasinugtanon sa pulong sa kamatuoran. Kay si Ginoong Hesus man ang kamatuoran nga magmasinugtanon kita, mao kana ang pag-ulay sa atong mga kalag samtang buhi pa kita. 1 Pedro 1:22. Kay kaning kalag sa tao, mao ni mga tubang unya sa panahon hukman ang hukman sa Dios ang tao. Busa ngano man nga nagahinahanglan ang atong kalag ug kaluwasan. Kay sa 1 Pedro kapitulo 2:11, ang pangibog sa unod ning atong lawas, ang pangibog sa unod maoy nagpakig-away sa atong mga kalag. So bisan pagkadaghan ka na, dugay ka nang nag-alagad ni Ginoong Hesus, apan naagyapon ka sa mga bisyo ning kailibgon sa unod, ang imong kalaga na mo giaway sa imong kailibgon. 1 Pedro 2:11. Busa nagkinahanglan ang tao nga maluwas gid ang iyang kalag. Santiago 1:21, busa lugurin ninyo matag sa katao ang nagsobrang pinaiyang dautan. Ug dawata sa kaaghop ang tinanom nga pulong sa Dios nga arang makaluwas sa imong kalag. Muna arang maluwas imong kalag, dawata ang pulong sa Dios ug luguri ang imong daotang batasan para maluwas ang imong kalag samtang buhi ka pa. Kay kaning atong kalag maura bay hukman sa Dios. Kaya pinadayag 20:4.
Mga tubang sa hukmanan sa Dios ang mga kalag ug ang matag usa gadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas sa buhi pa siya maayo og dautan. Karon, bisan niining panahona aduna nay mga kalag nga tupas impierno. Lucas 16:24 paingon 28 tupa ang kalag nga wala maluwas tuay itsa sa Dios sa nagdilaab nga kalayo. Lucas 16:24 paingon 28. Og walay bisan usa ka kalag nga tuan sa impierno nga madalag pangadli sa mga buhi nga makatransfer ginharian sa Dios. Nganuman tungod kay sa bersikulo 18 sa Lucas 16, walay bisan usa ka tawo makalatas gikan sa nagdidaab nga kalayo ngadto sa ginharian sa Dios kay dunay lawom nga bung-aw nga nag-ulang sa kalag ni ato nga tambog sa nagdidaab nga kalayo ug ngadto sa ginharian sa Dios. Kay ang mga kalag usab nga nangaluwas tuwa sa bulawang syudad sa halaran nga tuwa dito sa bulawang syudad. Pinadayag 6 bersikulo 9 paingon 11. Nisinggit ang mga nangaluwas nga kalag, nisinggit siya o makagagahom na Dios. Kano sa panimo ipalimalos ang among mga kalag? Ang Dios ninyon. Mahulay mos mo kadiyot. Antod matangkod ang gidaghanon sa sama ninyong ilipon igadugang kanini. Ini apay mga buhi, mga pastor nga patyon sa pagwali sa maayong balita, tungod lang sa paglaban sa maayong balita, patyon sa mga sakop ni Satanas ni inyong kalibutan. Praise the Lord, busa. Tinanan ikaw karon naminaw imong basahon sa balaang kasulatan dili ni relihiyon ang diskutan kun dili kaluwasan sa kalag sa matag tawo kay matag tawo nagkinahanglan kaluwasan sa kalag samtang buhi ka pa. Mo kini atong tema karon. Ang mga bersikulo nga atong gibasa, primero ganing gibasa 1 Tesalonica 5:23, ikaduha Ezekiel 18:20, ikatulo Santiago 5:20, 1 Pedro 1:9, 1 Pedro 1:22, 1 Pedro 2:11, ug Santiago 1:21. Mao kini ang nagpamatuod nga ang kalag sa tao samtang buhi pa siya kung imong tumanon kaning nasulod ni ining maong bersikulo. Maluwas gyud ang imong kalag. So di ka mabalakag kalag-kalag kay imong kalag tuan as ginharian sa Dios. Ug dili ka ng kalag nga makaabot dito sa bulawang syudad. Tungod kay adunay upat ka butanganan sa kalag sa matag tawo. Nag-agad kini sa imong gimuhatan samtang buhi ka pa. Busa dili tumabot ang Dios nga buot mo. Sa kalag bahin mo kini ang labing ng imong danon. O kinanglan atong kalag nga nagasig sa pulong sa Dios ubang sa mahul sa balaang Espiritu Santo sa buhat 14:22. Ipahimunuan ni Apostol Pablo ang iyang mga kaigsuonan o nagpalikon siya sa mga kalag sa mga kaigsuonan ng mga buhi pa aron andam kung kuwaon na sa Dios na atong hinulungan kinabuhi ang atong kalag. Di ta mabalaka kay ibutang sa Dios dito sa iladom sa halaran bulawan kung kapahulayon kita sa Dios. Mao kana ang atong tema ni inyong kapuna kaluwasan sa kalag. Dili kay mo ato kag menteryo kay ang kanang nga karong mga kalag na menteryo wala na mga luwas. Nay mga kalag karon naniluaw sa ilang mga parinti. Ituroy Mateo 27:52 paingon 53. Adunay mga kalag gikan silang lugyanan, gigawas silang dilugyan o ituroy gitabsik silang mga kaparintihan. Na ada gyapon na day pastor di day kita makapasod. Na komentaryo Makasabot. sa bersikulo man ay kung diskutan. Oh. No private interpretation inside the scripture. Bersikulo man ay diskutan. Daghan nga ini Mao man gani nga ang 1 Pedro 4:6 maoy hinungdan nga ang maayong balita giwaling ngadto sa mga patay. Nga bisan nahinukman na sila sa silot, maluwas ang ilang espiritu. Mo nang hinungdan nga magwali ko sa misteryo.
Ngano katong mga tawo nga kalango mga luwas kung musunod sila og ilang tuuhan ang pulong sa Dios nga akong giwali kanila maluwas pud ang kalag. Dili kay ato kas pari kay ang pari kuno maluwas ang kalag. Way bersikulos bala ang sulatan na luwas ang kalag pari. Pero wa nay pare karong pastor nga susuroy pa. Total ang pagkapari Nga ni namatay. Jesus man ibilin sa mga pari sa Katoliko. Hebrohanon 3:1. Si Jesus Kristo ang labang apostol o saserdote sa iyang tinuuhan. Di kung Katoliko tinuuhan ni Jesus pinadayag 14 versikulo 12. Muna'y tinuuhan ni Jesus. Ang iyang mga sakop 12 kabanay sa Israel nga luwas tuan na karon sa bulawang syudad. Pila sila ka buok 144,000 ka mga taon tinumbrihan nga himong hingpit. Hebrehanon 12 versikulo 23. So ang relihiyon ni Jesus makaluwas dayon. Kay naan niya nga luwas 144,000 ka mga taon tinumbrihan nga iyang sakop. So iyon ana mo imong rin mo kaluwas sa pildigin mo sa ang kasulatan kay ang relihiyon ni Jesus nangaluwas ang iyang membro. Siya ang labaw. So di na mo bulaka kay nangaluwas ang kalag sa iyang mga membro. Mao kana atong tema karon. Salamat sa Dios. Ginong Isos, salamat kayo sa imong balaang pulong wali ako sa imong balaang pulong pinagis gahom sa balaan mo Espiritu Santo may tungod sa kaluwasan sa kalag. Dahil ako Ginong Isos nga ang akong kalag naluwas na pinaagi sa akong pagtuman sa imong kabubuton ug mando ug giya sa balaan mo Espiritu Santo mo manggani nga awasay nay panahon nga ang akong espiritu dadon sa balaang Espiritu Santo dito sa bulawang syudad aron iyang pasaksihan. Pakita niya kanako ang upat kabutanganan sa kalag sa mga tao. Dili ni hambog kay gasa kini sa Dios ako ang gisakgaw na ako ngadto sa ginharian sa Dios nga bulawan nga syudad. Dito kami musulod sa ikatulong pultahan sa balaang syudad. Inubanan sa mga balaang mga manulunda nga sinugo ni Ginoong Hesus. Sa mamasina nako kay ako palangga gyud ko sa Dios kay di ko palangga di ko magkasaka kanaog anong bulawang syudad. Unang nagwali ko may tungod sa kaluwasan sa kalag kay upat kabutanganan sa kalag sa tao. Busa, salamat sa Dios nga ang Dios nag-abli sa akong salabutan. Patugkad ko ang tanang tinago sa balaang kasulatan, Lucas 24:45. Salamat sa Dios na ining hapuna. Inyong magwali, Pastor o magwawali Dionisio Bernel, 1 Corinto 9:16. Wa ko magpagarbos kong pagwali kay ugos gid ako nini ingon nga akong katungdanan nga magwawali pinaagis gahom sa balaang Espiritu Santo 1 Pedro 1 versikulo 12. Ikanas 9 tayos 12. Paingon sa Galacia 1:11-12 nagwali ako sa dili tawhanong maayong balita. Salamat sa Dios. Amen.